Padre, ako taning pabunyaga ng akong anak. Sa may ipangalan mo sa anak mo? Toyota, padre. Toyota? Uy, maglisod kitag pangalan niya ng maong pangalan kay ngalan ka na susa ka sa kanan. Pwede na, padre, oy. Magbuot pagit ka mo ka na ako, na ako may pare. Nganong pwede man lagi ng Mercedes, padre. Nahala, sige, naon niya. Kung sa may gusto mong ibindita na to ini, diesel o gasolina? Kining pre, matud pas doktor, may tagal na kuno ang akong kinabuhi. Taman lang kuno ko unyang alas 12 sa gabi eh. Mao ba? May pa pre, mag-text tagbanat pre. Ayaw pud pre oy. Naabi ko'y trabaho ugma sa'yo pre. Mumata pa biya ko sa'yo. May man ka kay di naman ka kamata. Ayaw! Uy, anakon! Nahasuroy ka man lagi. Di ba kasagaran nga moari ka? Ka namang padung Pasko? Ano ba tuyo ni mo nong? Uy, unsa mo po'y tuyo nimo? Manghangyo lang unta ko nimo og para load. Para asa man ang load? Para unta sa mo research sa eskwelahan ni nong. Aw, kana ra di ay? Unong, Balik pila man pong load imong gusto. gamay lang god nong. Bisag 15 lang god. Yun na, unsa man po'y maload sa 15? Ko anong, ML 15. Ayaw!